doon sa among grocery store Chorva diri sa Kibbutz Kabri. Like nabisi mi gamay. Nabisi ba ta karon? Lol. Sa dita karon nga adlaw. Nagtuluga kay naka-shot kami gamay. Karon kay na-realize na ako murag perfect na siya nga vlog karon ang mag-prank call. Ako yung prank call mga Bisaya nga naara diri sa Israel. Like depende na lang. Basta marag mag-borrow ko og money something ba na. Ay wala jud po ko'y kwarta ka. Wala kwarta na ko. Nga nasa ko di mag pamilitin na lang next week pa ayun sa nahari yung magpag-sweldo. Ano siya? So let's do this. Ito bagang bayot, marukay. Maring? Hello, office of the vice president. Maring? Hello? Asa ka? Ay, ano Maring? Asa ka? Naasir ka balay, nga naman? Nag-duty na ka? Wala pa. Kasi mo kauban ka ron. Antone, Dino, nga naman? Nakasabit? Naka sa kwarto? Naa. Pero wala na ako sa kusina. Ikaw ra isa diha karon? Dili, kagani. Baka- Kami, Madunggan ko nila. dili. Ah, nag-headset ka? Wala. Nga maulo man ko eh. Ano man? Kanang kuan ba? Maring, Ano man? kaya na ako sa nahariya man jud. Kunya. Anya, nasapon ko sa kuan ba pulis. Di picturean akong passport. Kunya. Di picturean akong passport unya maghatag og 300 shekel. Sure na? Oo. Sarong dila, uy. Ayog sa amo ganing maulaw ko ako na wala makadungog. Maring, No. Ang sakot ako. Maring, Ay, ganun ba? Ay, wag. Hindi ako ano. ha? Ay, kwarta. Ano ko? Pagtarong dira. Pagtarong dira. Lagi. Binuha ako. Pati yun, Diyos ka ba? Ano, kabalo naman si Jeff ra may nakabalog ikaw. Ay, nanoon man na. Nya si Jeff na ara sa balay. Ano ka di ka sila? Gani ko diri kay nag-away magud mi ni Yogev. Kanya. Nya. Gusto ko magkuan ba mag-inusara na nakaabot ko og nahariya sa beach. Kanya. Yan. Kanang nailala na magitoy lalaki. Nya so nag-inom lugar kay bali ba isa ra man gud to ka botelya nga beer oy. Nya wala ko kabalo bawal di ay. Ay napicturean ang akong passport na ring then magbayad og kuan kwarta. Almost ako 300 b. Morning mo. Ang natin na pinag-aray, did maring akong kapatad, did ring maring mo kay 20, alam did maring. Kay kuan ang gingon man gud ato kay kung dili ko makahatag kay isaba sa Philippine Embassy. Then sa Agro Studies. Ako mo to. Si JULIUS. Nasa Julius diha. Oo. Chikay sa Shabi. Beth? Beth? Naligo siya, no? Si JULIUS? Beth? Ay, wala. Kusgas ay mong tingog bi kay di ko kadungog. Nag-headset ra manggod ko. Wala ka naman, JULIUS. Kaya mali ko, tarong nila ako. Beth? Beth? Ay, nag-CR. At least sa CR ka dyan. Tuktok ka sa CR siguro ka dyan. Nag-ibang man. Ay,
sa ako daw sunan ako. Nya, kuan pagid maring giadto pagid ang boss karon sa balay. Unya. Nya, ambot nga no kabalo bitaw ang kuan. Akong boss gisuyahan si Jeff. Timing man si Jeff kay ato gawas. Nadlok kay kumaring na Asa makaron? naara diri sa Nahariya sa police station. Mashew na mo. Was char. Ano wala sa kanya adto nga ra. Mga ay taon-taon ay mga 7. Ano ang guro to? Nya wala man kabalo si Jeff. Yung saan mo saan man ang paghatag sa kuha tunaan. Mana ay basing si Jeff ang ipanha. Or ako man, ako lang yung yun ng pulis nga ihatod ko diya sa Marina. 300 na man na. Dili ka makanhi maring. Hindi ko maring trabaho, hindi ko maring ni. Kung patay mo sa akong manager maring, muwana ko kuno kay mo mapatay po ako. Feel bitaw na ko maring kay paulion jud ko ani ugma ay. Hello, uy. Kay- Sa Pilipinas? Nag-amot dili wala kay ko kasabot. Di ba kita kasabot kaayo sa Hebrew pero ako mga basic nga natun-an maring ba kay kanang murag nag-mention mo to Philippines din sa tuoy go ho ay abayta di ba kay murag uli man to finish ana maring. Ako na, Julius. Si Nagikan, wala Julius po si Anthony maring. Chika, 300 maka nga. oo. Anthony. Anthony. Oo. Sikreto ilag ingon si Pera. May pera. Pera mo. 200. Sikreto ilag ingon si Anthony B para matuo siya ba. Ay, sa. Nakay-kwarta? Maring kaya sa tingan mo, police right? Dapat inom man siya dito sa beach. Yung babae mo siya 300, 500 kung maring man ako yung mga so, nasulat mo na ay po. Karoon pa ako no, di ako siya sa area. Oo. Pero si Jeff ako na nakaibaw. Pati among boss. Pati ko niyang boss. Hindi maring makukwato sa Anton. Ay, sabi niya, last bonus naman ng grip. Karoon ko biya muwik ako. Ano yung kumahan yung maring kukuhaan? Karong fildo na lang. Na nag-ingon bitaw ko uy na nautdan lagi kog English maring na ligid pa kasabot. Wala po naman. As si Julius, na nandiyan huling pag-asa. Nag-CR pa si nalibang pa si Julius. Eh? Malapit ka na? May problema. Si ano, kumari, nahuli ng pera na. Maring asa mo kung maging kagwarta, maring. Siya nahari niya, tapos nag-inom. Dili ka makahulam ka Madam Karin. Hanay, maring chico ka. Mga kasi. Kabalo na si Julius. Mana Oo. Madami mga maring managsi. Di ko malas ulot na magusto na mo kay Carol Gasberni sa ilang ng improve saving. Sa akin man. Hindi lang sa kabre man eh. Kasi nga nakabalo biya ka nga naglisod nami ang tanan kay among sudan na lang kay kuan na lang kay na dahon-dahon. Bro ka na ginawa mo rin. Na. Bisan pag manhi lagi ka sa kuan Ako na. tawagan si Jeff.
Ang tawagan si Jeff Kamal, yung anak ko ka, uy, naprang-prang, gabunanin mo sa ikong vlog, ha? Ay, pinuang maring. Wala lagi, uy. Maring, ako'y dollars, dire, pero dollars naman taon din, maring, hindi mo nikaabot ng 300, uy. No, uy. Akong dollars, dire, kaya namin mga $50, uy. Timing po lagi kay nagkuan ko og passport nagdala. Maring, Ano man taon tayo mangita din? murag mo uli. Murag mo na gid siguro ni ako ay mauli na lang gid siguro kung pinasugma. Maring, ay, nga na, maring, uy. Nawas char. Hindi pa pwede gugma. Na ang kiingong gani kay karon rat. Until 12 midnight. Ano, 12 midnight? O man, pero ano siya mga... Nadili mo ko makagawas gapon diri sa police sa station. Dito man si Jeff. Na problema gali nasuko kay si Jeff sa ako amo kuno kag inom-inom ano. Ako tawagan si Jeff ha. Ay, hindi ko yung number ni Jeff. Alo, ay ambot na lang lagi na. Maring, nooy. Maring, Maring. pag-hi sa akong vlog di. Ay, hindi ko maring. Uy, di siya. Uy, di ka kain na din niyo. Uy, di ka maring. Pag Sino na lagi ako? Malaki na mo. pag-hi sa kanya. Oy! Paano mo? May naproblema ko yan. Diyo ko yung maring mo. Oy, thank you kayo ma. Ah! Dibanan pa na ako. Prak-prak ng galit ni Oy. Hindi ko nabidyo-bidyo na din siya. Eh, na sa pwesto niya sa kudanto ni B, na thank you. Hindi ko nga ito na. Karoon pa di ko na nakulong ka nga o titigning do. Maring, love you Maring, Anthony Julius. Ano yan, may maring mo. Lagi.